Kinahanglan nga putlon ang wala nga kamot og tiil aron nga mabuhi ang unggoy o Philippine Macaque nga gitugyan sa Community Environment and Natural Resources Office human nga nakurintihan og na-rescue sa Barangay Olimpog. Gipaklaro ni Dr. Emilio Gargaran nga wala na nagagana ang mga ugat sa bahin sa tiil og kamot nga napaslot hinungdan nga putlon na lang aron nga makasurvive. Dugang pa ni Dr. Gargaran nga himuon ang maong paagi aron nga malikayan ang dugang nga impeksyon tungod nga mosaka ang damyos niini og dako ang puruhan nga dili na hinuon makasurvive ang nahisgutan nga unggoy. 24 hours na siya. So gi-evaluate na to ang iyahang sunog na portion, dili na functional lalo na sa iyang left arm. No, nag-undergo na siya og necrosis. Patay na ang blood supply, patay na pud ang nerve supply. So ang kuan na to ato is to save na lang para dili siya ma-infect is to amputate. Sa bahin sa City Environment and Natural Resources Office gihingusgan sa labaw niini nga dakong tabang ang mga unggoy sa kinaiyahan maong gikinahanglan sila nga ampingan. Sigon ni Alan Marcilla nga dako og kontribusyon ang maong hayop sa pagbalanse sa kinaiyahan tungod nga gidakaon niini ang pila sa mga insekto nga pananglitan dili makontrol mahimong peste sa lugar. Dugang pa sa opisyal nga natural forester ang mga nahisgutan sa kalasangan tungod nga ginalabay niini ang mga liso bisan asang dapit, hinungdan nga mahimong himsog ang lasang og dili mahilabtan sa mga tawo. Kung naay mga unggoy na masaag sa ilang mga balay kasi ang nahitabo manggod ang tao na ang niduol sa habitat sa mga unggoy, no? So di nato maiwasan na magkaroon gyud og encounter ang unggoy ug ang tao. So kung makita sa ato mga tao na niduol unggoy sa ilaa, no, pwede man nila bugawon na lang, no? Pasagdan dili nila saktan ang unggoy tungod kay naatay balaod ana, naatay Wildlife Protection Act na nagaprotekta sa ato ang mga hayop sama ni aning mga unggoy. Dugang pa ni Marcilla nga gawas sa mga unggoy, daghan pa og mga langgam nga talagsaon nga dapat dili hilabtan tungod nga ginaproteksyonan na kini ilalom sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News Gensan. Brigada News.